ta mga kaigsunan. Dayon ta sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Kung sa dili pa sugdan natong Sunday School, hiwa sa mga pag-ako. Hallelujah, hallelujah. Yes God, hallelujah. Amahan Ginoong Diyos na nakasalangit na laygod ka Lord sa walay katapusan, Ginoo. Salamat Lord sa mga panalangin. Salamat Ginoong Diyos may panglawas. Salamat Ginoong Diyos nga ikaw Ginoong Diyos may naging uban Ginoong Diyos sa among tibuok na mga kinabuhi Lord God. Nga ikaw Ginoong Diyos may nagagiya. Nagagayad ka kanamo Ginoong Diyos na samtang nagalakaw kami dinhi sa kalibutan Lord God. O Lord, ikaw Ginoong Diyos, magapanalangin ka namong tanan, magabubo ka sa imong balaang espiritu. Nga ikaw Ginoong Diyos, mo'y magamando o magahikap ka o magagiya ka Ginoong Diyos sa among kasing-kasing sa among manhuna nga Lord. Diha kanimo magmatinud-anon kami Ginoong Diyos sa pagsimba o sa pagbalaan sa imong ngalan Ginoong Diyos. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Gihay kami Lord sa panahon nga kami magatuon sa imong mga pulong. Ikaw Ginoong Diyos, magauban o magagiya ka namo Lord nga amo kining masabtan o among makinabuhi Ginoong Diyos sa imong mga pulong sulod sa mga kinabuhi Ginoong Diyos. Salamat Lord God, o kapitugin isalig sa tanan diha kanimo tagdamo sa namo luwas. Amen. Hallelujah. Okay, mga kaigsunan. Padayon ta sa atong pagpanampa, sa atong panibahon karong adlaw, no? Sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Okay. Karon mga kaigsunan, atong tun-an ang kanang divine healing, no? Kanang balaang kaayuhan, o balaan nga kaayuhan, no? Unsa na indang divine healing? So atong sabton o atong tun-an